Ang pag-ila sa Ginoong pag-ila sa Dios, gasa gikan sa Dios. Walay makaila sa Dios kundi pinaagi usab kaniya. Mga anak sa Dios, kumusta ka tanan? Maayong adlaw kaninyo. Ako si Reverend Father Leonardo Osenar, MSc. Mag-uban kita ni ining palandong, ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Knowing is always part of every relationship. Ang pag-ila kanunay parte sa pagpandag relasyon. Relasyon sa Dios, sa isang katao, isang gali sa kaugalingon. Importante ang pag-ila-ila, ang pag-ila. Diya sa atong ebanghelyo karon, nangutana si Jesus sa iyang mga tinun-an. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako. Si Pedro, nagpadayag sa iyang pag-ila. Siya mingon, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Magidigugma ko mga igsoon at una-unaon nga kining pag-ila ni Pedro kang Jesus, dili kini mahitabo sa usa lamang ka higayon. Kini napanday sa ilang adlaw-adlaw nga pag-uban. Ang mga tinun-an namati kaniya, nakigugoy-gugoy kaniya, mangaon uban kaniya, pahulay uban kaniya. Nagahin og panahon alang kaniya. Sa hinahinay, nailhan nila ang Ginoo. Of course, Jesus miingon nga, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kini maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Ang pag-ila sa Ginoong pag-ila sa Dios, gasa gikan sa Dios. Walay makaila sa Dios kundi pinaagi usab kaniya. Pareho gugma ko mga igsoon. But then again, ang grasya sa Dios muabot ngadto sa mga andam mudawat niini. Gusto nato nga mailan si Jesus. Kinahanglan magahin kita og panahon alang kaniya. Mamati sa iyang buhing pulong. Muambit sa iyang mga sakramento sa simbahan. Mag-alagad uban kaniya diha sa simbahan. Labaw sa tanan, ang pagahin o panahon sa paghilom, sa pag-ampo, pagpakig-istorya, diha kaniya. Kanabitawng kinasing-kasing nga pag-istorya alang kaniya. Mga inigugma ko mga igsoon, no? Nindot lang mamalandong kita kung pananglitan ang Diyos. Karon, mangutana ka nato, kinsa man ako alang kanimo, unsa kaya atong ikatubag? Amen.